liberation from slavery. Kinahanglan aduna kitay kagawasan diha sa pagkaulipon o kagawasan gikan sa pagkaulipon. Igsuon. Kung magisgutak kagawasan, asa man ka, kung magisgutak slavery, asa man ka ulipon. Unsa ba ang nakapaulipon kanimo? Isa sa mga rason nganong dili ta mahimong matinud-anon diha sa Ginoo tungod kay padayon tang ulipon. Og wala ka nato ang kagawasan. Unsa bang nakapaulipon sa imong igsuon? Ulipon ka ba sa sala? Ulipon ka ba sa mga vices sa kinabuhi? Ulipon ka ba sa tawhanon nimong kinaiya? Ulipon ka ba sa lain-lain na mga babag diha sa imuhang kinabuhi nga anong dili ka inana ka matinud-anon sa Ginoo? Ha? Igsuon ang tanan na hinungdan nganong dili ka kapadayon sa pag-alagad sa Ginoo or nganong dili ka ma-restore diha sa imuhang pag-alagad, wala kay kadasig sa pag-alagad sa Ginoo, it is because ulipon ka. Unsa ang nahimong hinungdan sa imong nganong dili ka motubo is mao kana ang nakapaulipon sa imo, ha? Social media, mga gadgets, unsa pa gyud? Trabaho, mabisag Domingo, unahon nimo ang trabaho. Slave ka, anak. Ulipon ka ni anak. O ulipon, baya pag ulipon ka, kontrolado ka sa nag-ulipon kanimo. O na sa ang realidad. Sa Israel, sa history sa Israel, sa diha sila nga naulipon sa lain-lain na kanasuran. Apil na ang Egypt, ang Babylon, ang Syria, nanay mo silang ulipon ni anang mga nasura. Sila, kinahanglang magsunod sila sa nag-ulipon kanila. Wala sila'y self-will. Wala sila'y mahimo para silang kaugalingon. Wala sila'y katungod sa lakto na pagkistorya. Wala sila'y katungod para silang kaugalingon. Kundi ang tanan nilang lihok o ang tanan nilang pagabuhaton para og alang lang gayod sa ilahang agalon nga maoy nag-ulipon kanila. Ayaw sugot igsuon na mahimo kang ulipon sa bisan unsa na mga babag diha sa imong kinabuhi nganong dili ka motubo sa imong pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan nga imuha ka na siyang pakgangon o hinumduman nato nga sa diha nga nakaila ka kang Hesukristo diha sa imong kinabuhi. Gitangtang na sa Ginoo ang maong gapos sa pagkaulipon. Pero ang pangutana nganong ulipon pa man ta? Kung naulipon ka man, nganong ulipon ka pa man? Nga nag-ingon man ang pulong sa Ginoo nga tangtangan ka na sa imong gapos. Ingon pa ang Galacia kapitulo 5 bersikulo 1 ingon niya, alang sa kagawasan kita gipahigawas ni Kristo. Barog kamo nga lig-on ug ayaw na kamo pagpasangon pag-usab sa yugo sa pagkaulipon. Sa diha nga na si Hesukristo sa imong kinabuhi, ikaw nakaangkon og kaluwasan. Og dili lang kaluwasan ang imong naangkon, kagawasan usab gikan sa pagkaulipon o gikan sa yugo sa pagkaulipon. Sa laing termino, kagawasan gikan sa gapos. Kay kung wala si Kristo sa imong kinabuhi, normal lang nga ginapos ka gyapon. Pero kung ikaw Kristohanon, pero ulipon ka sa bisan unsa, ang pangutana na bagyod ka ha si Kristo sa imong kinabuhi, nga apil man ni siya nga gitrabaho sa imong kinabuhi, nga ikaw gitagaan niya og kagawasan gikan sa pagkaulipon. Another thing is restraint. Freedom from restraint. Unsa ka ha ang nahimong babag nganong dili ka gusto magbag-o. Nganong dili ka gusto nga magagawas sa pagkaulipon. Unsa man ang nahimog yung hinungdan nganong dili makagusto nga mahimong gawas nun. Usually ang nahimong hinungdan niini ang atoang self-will.
Ha? Atong kaugalingong pagbuot. Ingon ang pulong sa Ginoo. Gilansang ka na uban ni Kristo og namatay og gilubong ka og nabanhaw. Ug dili na ikaw ang nabanhaw diha kanimo kun dili si Kristo na. So nganong dili ka man makatalikod sa imong o sa mga butang na makaulipon kanimo o nagulipon kanimo. Ano man? Tungod kay tingali wala pagyoy kausaban sa imong kasing-kasing. Kay supposed to be sa diha nga kita gipakamatyan sa Ginoo ug ato sang giila ingon nga atong Ginoo manluluwas atong kinabuhi gibag-o sa Ginoo nga atong kinabuhi ug apil na diha aduna kanay gahom kaisog nga makalingkawas sa maong nga nakapaulipon kanimo. Dili man right away nga murag si Pablo nga sa diha nga na-encounter niya si Jesus sa iyang kinabuhi dito sa dalan sa Damasco. Gidala siya sa iyang mga tauhan dito sa balay, gibutang siya dito kay nabuta man siya. Og unya gipadtuan sa Ginoo kang Ananias aron nga bautismuhan og aron nga iampo siya kay aron siya makakita pagbalik. Tuod man nakakita siya. Og unya human siya makakita, nagpabautismo siya. Og human siya magpabautismo pagkaugma nagwali siya sa dalan. Dili man tingali inana ang ato ang na-experience sumanta makaila sa Ginoo. Pero aduna dapat progress. Aduna dapat kanabitong hinay-hinay na kausaban diha sa imong kinabuhi. Sama sa akong gi-share atong usa ka bapmen nga membro sa usa ka simbahan diha sa may Samal. Kamingon siya nga nasulod sa 34 ka mga katuigan na nag-alagad siya sa Ginoo atong 30 katong 2018 pa siya naluwas. Nga naman, tungod kay ang 34 niya ka mga katuigan nga nag-alagad sa Ginoo, wala pa gyud siya maluwas. Ano man? Mo ni, slave siya. Slave siya sa sala, nga mo'y nag-ulipon gyud kaniya. Slave siya sa mga butang, nga mo'y nahimong babag, aron dili siya makatubo. Og nagapugong siya sa kayang kaugalingon, aron dili siya magbag-o. Labi na kung, for example, kung bilanggo ka sa usa ka vices, sa kinabuhi, either ilim no makahubog, sigarilyo, unsa man na mga butang. Dili ka makatalikod niya ana because kay slave ka pa man ana. Ha? Slave ka pa ni ana. O kay slave ka pa man ni ana, mangita pa ang imuhang tilaok, mangita pa imong baba, ang imong lawas, mangita pa ni ana. That is why dili ka makatalikod. Ang buot sa Ginoo may tabo nga gawas, nga mahimo kitang gawas nun, gikan sa pagkaulipon, o mahimong makatalikod niini. Another thing, the power of another. Kinahanglan nga aduna kitay kagawasan, gikan sa gahom, sa sala, sa gahom, sa yawa, o sa gahom, sa tawhanong pagkontrol, o sa tawhanong nagkontrol sa ato ang kinabuhi. Igsuon, ang kagawasan, mao lang gibugtong pamaagi, aron ka mutubo sa imong pag-alagad sa Ginoo. Aron ka muuswag, aron ka mahimong hamtong. Ha? Kay dili but pasabot na dugay ka na nangalagad sa Ginoo, hamtong ka na dili. Kung ikaw, kanus aka, nakailagyod kang Ginoo Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Di lang kay ila-ila lang. Lahi nang nakaila ka kaniya as your Lord and Savior dahil sa mong kinabuhi. Ug lahi lang nang nailahan nimo siya. Ha? Lahi nang mituo ka nga may Dios. Kay tanan tawo mituo nga adunay Dios. Pero ang pangutana, nisalig ba siya sa Dios? Adunay kalainan ang pagtuo ug pagsalig. Mituo ang tanan tao sa Dios. Pero ang pangutana, misalig ba siya sa mao nga pagtuo nga adunay Dios? Mao na ang gusto nga may tabo og buot sa Ginoo nga ato ang himuon. Na kita mahimong gawas nun gikan sa gahom sa sala, unsa mang salaa ang nagakontrol sa imo o gikan sa gahom ni Satanas o gikan sa tawhanon nga pagkontrol nga naha kanimo. Ang Luke chapter 19 verse 37. Una ta matapos atong basahon ning mga bersikulo ha. Verse 37 nag-ingon diri sa nagkaduol na siya diha sa lungsunganon sa bungtod sa mga olibo, ang tibok pundok sa mga tinun-an misugod sa paglipay.
sa pagdaig sa Dios uban sa kusog nga tingog tungod sa tanang gamhanang buhat nga nakita. So there is a verse 37, nakita nila o naghudya ka ang mga tao, naglipay ang mga tao tungod kang Jesus Christ. Tungod kang Hesus Kristo nga ilang nakita. Apan sa diha nga nagkaduol na si Jesus sa Jerusalem. So may naitabo. Ha? In verse 41 and 42, ingon sa versikulo 31 o 42, og sa nagkaduol na siya, og sa pagkakita niya sa syudad, siya mihilak tungod niini. Og mingon, kung niining adlaw, nahibalo pa lamang unta ikaw sa mga butang nga maghimo sa kalinaw. Apan karon natago kini gikan sa imong mga mata. Kinsa man ang iyang gihilakan niini? Ang Jerusalem. Nganuman, sa diha nga naglantaw siya adto sa layo, naguol siya ug mihilak siya tungod kay nasayod siya nga moabot ang silot sa mao nga syudad nga mao ang pagkalaglag niini. O kini nahitabo niadtong tuig 70 AD ang pagkapukan sa Jerusalem. Nganuman, wala sila'y kagawasan. Ulipon sila. Anong nahimo man silang ulipon? Tungod kay ang Jerusalem niadtong panahona ang ilahang kinasunod, ang balaod ni Moses. Dili ang pagtulunan ni Jesus Christ. Mao bitaw si Jesus Christ, gidakop nila o gusto gani ilang batuon. Many times, patyon. Tungod sa gituuhan nila nga si Jesus nagsupak sa balaod ni Moses. Mo ni ang nahimong hinungdan nga mihilak si Jesus Christ. Kaya nga naman, wala siya ilha dito sa mao nga syudad sa Jerusalem. Hinungdan nga mihilak siya, samtang nagkaduol siya. Ug niingon siya, kung nahibalo ka palang unta karong adlaw, kung sa ang mahitabo kanimo. Muna, kita kinahanglan nga dili kita mahimong ulipon sa bisan unsa. Kinahanglan mahimo kitang gawas nun. Unya sa verse 45 unsay nahitabo, og siya misulod sa templo og misugod sa pag-abog sa mga namaligya. Sa laing mga termino ani murag nagwild siya dito ipanglabog niya ang tanan na mga lamisa nga nahimong gamit sa pamaligya dito sa sulod sa templo. Nganong gibuhat man to ni Jesus Christ? Ang kasuko ni Jesus Christ dili personal, apan usa ka balaan nga kasuko, balaanon nga kasuko tungod kay nakita niya nga ang balay sa Dios gipakawalay kahulugan niini. Nawad-an kini sa espirituhanong kahulugan. Ang templo gihimong lugar sa negosyo o sa pagpangwarta niadtong panahon na. Nahimo silang ulipon niini nga pamaagi o hinungdan nga gikasuko kini mismo ni Jesus Christ. Mao punay gusto sa Ginoo sa atoa. Nga dili ta mahimong ulipon, hinuon mahimo tang gawas nun. Kay kun magpabilin tang ulipon, mo resulta kini sa kasuko sa Ginoo. Tinuod man nga ang Ginoo puno sa grasya, mahigugmaon, maluluyon, pero adun inumduman nato nga ang Ginoo musilot og aduna gayoy punishment nga nagpaabot kanimo. Muna samtang dili pa ulahi ang tanan, siguraduha gayod nga nailagyod nimo siya ingon nga imuhang Ginoo maluwas imong kinabuhi. Lisod man kaayo ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Lisod ang pagtalikod sa mga butang nga nasanayan na nimo. Mga butang nga diha nga diin mao na ang imuhang pamaagi sa kinabuhi. Pero igsuon, kung naa lang yun si Jesucristo diha sa imong kinabuhi, mahimong dili kini lisod. Tungod kay ang Ginoo maghatag man kanimo og kagawasan sa maong mga gapos nga naggapos kanimo nga mo hinungdan nga dili ka matubo.